panghilabot sa himuon nga reassignment sa mga pulis panahon sa eleksyon matod sa kadagkuan sa kapulisan. Department of Social Welfare nagtukod og repacking center alang sa hinabang panahon sa katalagman. Mga sundalo ug kapulisan namutar sa absentee voting. Gihandom og gisaulog karong adlaw ang ika-495 nga kasumaran sa pagpukan ni Lapu-Lapu kang Ferdinand Magellan. May hapon sugbog Kabisayan, mga pulis gikan sa CPPO sayong nagtapok sa Capitol grounds aging pagpangandam sa pag-abot ni Presidente Noynoy Aquino karong hapon. Ilang tahas ang pagbantay sa Kapitolyo nga di kini masunan og mga daotang elemento labi na kadtong dunay plano nga mag-rally atol sa iyang pag-abot. Ang detalye giaksyonan ni Jinky Rusit. Sayo pa lang sa buntag nagtapok na dinisod sa Provincial Capitol Grounds kining mga pulis gikan sa Police Provincial Office kinsa gitahasan nga maghatag og seguridad alang sa gitakda nga pag-abot ni Pinoy dinhi karong hapon. Ilang tahas ang pagbantay sa Kapitolyo nga di kini masudlan og mga daotang elemento labi na kadtong adunay plano nga mag-rally atol sa iyang pag-abot. 190 ka mga pulis ang gibutang dinhi sulod sa Capitol samtang ang Cebu City Police Sub ang gideploy sa gawas nga bahin og sa mga dalan. Andam na sabang stage din himuon ang dakong kalihukan. We have 70 then 30 ka policewomen, so all in all 100, then we have still reserved. We have a total of 190 policemen and women here From in Capitol, from CPPO. Ano natin diri sir? Actually, niya ang ato ang presidente karon bisita sa ato ang lugar. So that's why we are here to conduct a security. Standby na sab ang mga sakop sa Crowd Dispersal Management Unit alang sa buot mohimo og kasamok sa pag-abot sa presidente. Nakig-alayo na hinuon ang CPPO sa CCPO alang sa intelligence monitoring sa mga tao nga dunay daotang tinguha, pagsabotahe sa maong kalihukan. Si Pinoy gitakdang mutambong sa proclamation rally sa BOPK. Mutambong sab silang Governor Junjun Davide ug ang ubang sakop sa Liberal Party. Actually, our intelligence unit is still monitoring with regards to the rallies. Pero heightened alert lang mo sir sa presensya sa presidente. Yes, we are on heightened alert for that purpose. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Namutar karong adlaw ang mga sundalo ug mga pulis sa nationwide absentee voting. Kinigaksyonan ni Carlo Becerra. Kasundaluhan sa Central Command namutar sa gipahigayong nationwide absentee voting karong adlaw sulod sa Camp Lapu-Lapu. Adunay 112 kasundalo sa Central Command nga narehistro para sa absentee voting. Mismo si Lieutenant General Nicanor Vivar sa Central Command ang unang nibutar sa maong aktibidad. And this is the only way that we can contribute in the society regarding voting. At ito lamang ang aming pwedeng gawin bukod pa dun sa pagsisigurado na maayos yung election natin. At ito ipinapakita namin sa Central Command na maayos yung ating election. Kaya lang, absentee voting, ang pwede lang namin iboto ay President, Vice President, Senators, Party List. Si Attorney Veronique Copital-Corin, Assistant Regional Director sa COMELEC 7, maoy nangulo sa pagpreparar sa gihimong absentee voting sulod sa CENTCOM. Gisiguro ni Pital-Corin nga walay si bisan kinsa nga makaabli sa mga ballot boxes human sa absentee voting. Padam na nato dito sa Central Office, so adunay mga silyo, mga pirma, aron nga matino kung wa ba ablihi ang balota, wa ba tanawa. So i-monitor ni siya sa COMELEC hangtod moabot sa Central Office. Kunya adunay schedule sa pag-ihap dito. Giklaro ni Pital-Corin nga manumano ang proseso sa pagbutar sulod sa CENTCOM ug di sama sa absentee voting sa gawas sa nasod nga naggamit og VCM. Dugang sa maong opisyal nga ang mudala sa mga ballot boxes paingon sa Manila maura gihapon ang courier nga nagdala sa mga VCM dinhi sa Sugbo. Doon natay courier nga gi-designate sa gi-kontrata sa COMELEC nga mao ang magdala dito sa resulta. Namutar usab ang mga sakop sa kapulisan sa reyon ug lalawigan sa Sugbo. 15 ang namutar sa Regional Office samtang 202 ang namutar sa Provincial Police Office.
Ang nationwide absentee voting nagsugod karong adlaw Abril 27 ug matapos sa adlong Biyernes Abril 29. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlo Becerra, News 5. Philippine Coast Guard mutabang sa paghatod sa mga gamit sa election sa mga isla dinhi sa Sugbo. Kinigiaksyon na ni Ryan Sorote. Gamiton sa Philippine Coast Guard ang ilang mga barko pag-distribute sa mga vote counting machines nga gamiton karong eleksyon. Pagkakaron, bugtong ang dakbayan pa lang sa Lapu-Lapu ang mihimog request sa Coast Guard. Patawag og meeting ang Lapu-Lapu City para ani sa mga isla sa Olanggo. Ihatod sa Coast Guard ang mga vote counting machines ngadto sa mga isla sa Caubian, Cauhagan o Panganan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gawa sa Lapu-Lapu, kinahanglan usab ang pagda sa mga vote counting machines sa mga duha ka mga isla sa lungsod sa Bantayan ug tulo ka mga isla nga sakop sa lungsod sa Bantayan. Wapay nadawat nga request ang Coast Guard gikan sa duha ka mga lungsod sa Northern Cebu. Usara ka VCM ang ihatag sa COMELEC alang sa usa ka isla. Dunay mga dagko ug gagmay nga mga sakyanan sa dagat ang Coast Guard nga kargahan sa mga vote counting machines. Definitely kung may mga islets nga kinahanglan gyud, we have other vessels na pwede nato magamit. Lakip sa mahatod sa Coast Guard ang ubang mga gamit sa eleksyon sama sa mga generators sa mga isla nga way kuryente. Dinhi sa Central Visayas, 22 ka mga lugar diin sagad ini mga isla ang way kuryente sa adlaw sa eleksyon. Gigastuan sa COMELEC ang pagpadaog mga generator nga mga bot sa riyon karong Biyernes. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Pipila ka mga establishmento mi-apply sa COMELEC alang sa exemption sa election ban karong election. Ang pagbaligya o pag-inom sa ilimnon nga makahubog gidili sa mga pampublikong lugar usa ka adlaw sa dili pang election o sa adlaw sa piniliay. Kasagaran sa nangayog exemption sa liquor ban ang mga hotels o mga bars nga kasagaran atuon sa mga turista. We will be implementing the liquor ban and it will be a fair warning to those people because concerned because this will be a violation of community rules and regulations. Sir, na-determine na kung saan liquor na sir? Pwede ito ba? Mungkin maguna kung nag-iba? Apil na ito ba? Tanan na nga mag-classify liquor. Pero mga ito diha, namin mga exemptions, mga establishments. Pero atong ginigod is muhusgan kay muni usay magdaan kagubot, no? Especially before maglalis-lalis, that would lead to unnecessary fights or injuries. Sa mga balita sa gawas sa nasud. Kritikal ang tulo ka tawo human na crash ang ilang eroplano sa balay nga nahimutang sa Pompano Beach Air Park sa Florida. Na-rescue sa ang usa ka babae ug duha ka lalaki nga sakay sa eroplano. Ang tulo nakaangkon og mga paso sa ilang kalawasan samtang walay tawo sa balay nga naigo sa pagka-crash sa eroplano. Nagpractice ang piloto sa paglanding sa eroplano nga gipanag-iya sa Florida Aviation Academy. Usa ka balyena nga adunay gitas-on nga 40 feet patay na nga midagsa sa baybayon sa San Clemente, California. Gibanabana nga kini adunay gibugaton nga 30 tons. Gituan nga natural cause ang hinungdan sa pagkamatay nini. Wala pa makahukom ang mga tinugyanan sa mga lugar kung unsaon pag-dispose ang nagkadugta nga lawas sa balyena. Mga Syrian refugees nagrayot sud sa Moria Detention Center sa isla sa Lesbos sa Greece. Ang mga refugees nga gipahiluna sa detention center nangayo sa ilang kagawasan. Misaka ang tensyon pipila diha kang Greek police na nagpaog usa ka refugee. Mga pulis migamit og tear gas aron mahunong ang riot. Unang mitumaw ang kagubot dihang namugos sa pagsulod sa border ang 50,000 ka refugees gikan sa nasod sa Macedonia sa miaging buwan. Kapin sa 4,000 ka refugees ang anaa sa refugee camp. Human gireport sa Greek government ang dili mo qualify sa political asylum. Mga karagkuan sa kapulisan mideklarar nga dili makapanghilabot ang mga mayor sa ilang himuon nga reassignment sa mga opisyal panahon sa eleksyon. Kini gipadayag human mi reklamo si Mayor Michael Rama nga pangilisan ang mga station commander sa Sugbo nga wala gipahibalo kaniya. Kini giaksyonan ni Carlo Becerra.
Kadagkuan sa kapulisan sa rehiyon may deklara nga walay katungod ang mga local government unit sa pagpanghilabot sa gipatuman nga reassignment sa kapulisan. Matod ni Chief Superintendent Patrocinio Comendador Jr., panahon sa eleksyon under sila sa COMELEC ug dili sa DILG ug sa local government unit. Kini gipadayag ni Comendador human mireklamo si Mayor Michael Rama nga gimando ang pag-ili sa mga station commander sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. At the time sa election period sa kung pagsabot, we are under the COMELEC. The supervision and control of the local government chief executives are suspended. It will resume after the election period. Si Rama nagtuo nga gamiton ang mga pulis sa partido sa administrasyon karong eleksyon. Gawas sa mga pulis nga gituuhan sa mayor nga gamiton karong eleksyon, gibutyag sad sa mayor nga nakadawat siya og tawag nga ang taga DILG adunay madawat nga premyo kung makadaog ang kandidato sa administrasyon karong eleksyon. And I was receiving a reliable call. Mayor, we are being tapped and there will be so-called reward. Padag-ulan, ang gaan, patuwa. Apan matod ni Komendador nga dili siya manghilabot sa isyu nga gireklamo ni Mayor Michael Rama. Based sa akong management style, di ko manginlabot sa mga lower units because I believe they have that leadership capabilities and managerial skills to decide their own fate at their own level. Ang kapulisan nakadawat og impormasyon nga nagpatawag og command conference ang mayor sa mga station commander sulod sa Rama compound karong gabii. Matod ni Komendador, dili kini angayan ipahigayon sulod sa Rama compound. Kung wala lang politicking involved, I think okay naman siguro, but I do believe siguro na ibutang na to sa dili sa kabalay kung dili dihagid sa ka official nga government edifice. Alang sa Aksyon Bisaya, Carlo Becerra, News 5. Gipasigarbo sa DSWD nga nahataga nila og food packs nga nagbalor og 2 bilyones pesos ang mga mag-uuma sa nasod nga naapektuhan sa El Nino. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Wa na mag-agad ang Department of Social Welfare and Development sa mga local government unit sa pagtabang sa mga biktima sa El Nino sa nasod. Ubos sa Omnibus Election Code, gidili ang mga LGUs sa paghatag og bisan unsang klase sa financial assistance panahon sa eleksyon. Ang sistema po ngayon, ang mga lokal na pamahalaan, kahit po nagdeklara ng state of calamity, hindi po pwede ang mayor, lalo na kung tumatakbo siya, o kahit incumbent siya, o kahit sino na kandidato ang mamimigay. Oktubre sa miging tuig nagsugod sa paghatag ang DSWD o mga relief packs sa mga biktima sa El Nino, hilabi na mga mag-uuma. Mobot og 2 billion ang kantidad sa ilang napod-apod sa mga rehiyon nga labing apektado sa El Nino. 66 million pesos na hatag nila sa mga probinsya sa Central Visayas. Pagkakaron, 186,000 food packs ang nahatag sa rehiyon, 60,000 sa Bohol ug laing 160,000 packs sa Sugbo. Nagpadayon ang paghatag o manghinabang sa DSWD sa mga lugar nga apektado sa El Nino bisan na magsugod na ang La Nina. Hindi natin pwedeng paintayin ng mga tao na matapos ang eleksyon. Kailangan kumilos tayo. Kaya kami ang kumikilos para na sigurado na yung nangangailangan ay nabibigyan natin. Diretso sa mga apektado nga barangay ang manghinabang gikan sa DSWD aron di magamit sa mga incumbent government officials sa pagpangampanya. Gawa sa food packs, doon na sa mga mag-uuma nga gipatrabaho sa DSWD pinaagi sa Cash for Work program samtang wa pa salay maani sa pagsud na unya sa La Nina. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka repacking center gihimo sa DSWD sa Dakbayan sa Mandaue. Ang lugar mao ang mo-repack sa mga hinabang nga ipang-apod-apod panahon sa katalagman. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Mismo sa Social Welfare Secretary Dinky Sulaiman ug mga kadagkuan sa United Nations World Food Program ang nangu sa inauguration sa labing unang Disaster Response Center sa DSWD. Ang Visayas Disaster Response Center ang labing unang mechanical food packing system sa departamento gawa sa National Capital Region. Laing mga mechanical packing areas ang tukuron sa General Santos City alang sa Mindanao ug sa Clark Air Base alang sa Luzon. Sa kadagan sa mga problema nga nasinati sa nasod natin 2013 sama sa bagyo ug linog, ang mga nasinati nila nga mga kalisod sa pagkapod-apod o mahinabang mao ang hinungdan sa pagpatukod dining bagong pasilidad dinhi sa Dakbayan sa Mandaue
aron sa pagsulbad sa kayaya sa pag-apod-apod sa mga hinabang pinaagi sa mechanical nga pamaagi sa pagripak sa mga bugas ug uban pang mga kinahanglan sa mga biktima sa katalagman. Katuyuan sa mechanical packing areas ang pag-produce og mga relief packs, pagpangandam sa mga man-made ug natural calamities. Naplanuhan ang proyekto human sa kakuwang sa food packs atol sa gubot sa Saba, gubat sa Zamboanga City, linog sa Bohol ug pag-igo sa Bagyong Yolanda niadtong 2013. This is the lesson learned and lesson that we are actually acting upon. 1.2 million pesos ang nagasto aron sa pagpaabang sa warehouse o pag-install sa conveyor sa repacking area. Kabahin kini sa 10 million pesos nga gahin sa World Food Program alang sa DSWD sa pag-preposition o mga relief packs tibok nasod. Way masayang nga bugas sa mechanical rice bagging area nga modritso na sa packing sa bugas, dilata o kape nga mahuman lang sud sa pipila ka minutos. Butangan usab og expiry date ang mga karton nga mulungtad og kapin usa ka tuig. Pinaagi sa proseso, makaproduce og kapin 25,000 ka mga food packs ang Visayas Disaster Response Center nga ipadala sa mga kasigbit nga mga rehiyon sa Kabisayan kun kinahanglan. We have augmented it together. We have complemented together for one purpose only, that should the inevitable need arise, will we be able to respond faster, quicker, and save lives? Hindi po tayo nag-iisa. We will always have our friends to help us get through. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. PDRRMO nagpaabot na lang sa mga goods nga i-deliver sa Capitol aron iapod-apod na kini sa mga biktima sa El Nino. Kini bisan pa man ug wa pay pagtugod ang COMELEC sa pag-release sa Calamity Fund. Si Jinky Rusit sa report. Sa higayon nga moabot ng kapin 8,000 ka mga sako sa bugas, di magpanuko ang Kapitolyo sa paghatag og pasiunang hinabang ngadto sa grabeng napektuhan sa El Nino. Giangko ni Julius Regner nga hangtod ron di pa sila makalihok og sakto tungod kay wa pa kanila ang kwarta. Ana pagyapon kini nakaungong sa Provincial Treasurer's Office. Hangtod ron, wa pa nagpakabana ang COMELEC kabahin sa hangyo nga exemption sa Capitol ngadto nila. Yes, that's the plan of Sir Bals nga mahalag maabot to ang sa COMELEC og dili kay waton man nato ang COMELEC kunya mga matay ng atong mga kaigsuonan sa mga kalungsuran na napiktuhan sa El Nino. Kay kini nga request before sa election pa man before election ban dito. Nagban dugay naman ning request. Ningon sila third week of April. Pero karon third week naman we do hope nga anytime this week ma-deliver nila. Hangtod ron padayon pasabang pag-consolidate nila sa ilang report, may labot sa mga lungsod nga grabing naapektuhan sa Huaw. Pabiling dulan sa 200 million ang estimated damage sa agrikultura. Duna pay mga LGUs nga wa pagihapon makasumiter sa ilang assessment, busa giawhag sila sa PDRRMO nga dalion na kini. 197 million, no? Pero that's partial kay nga naman daghan pa kay LGU nga pa ni-submit sa ilang mga itong report ba dili pa kuwang pa gid kaayo. Bisan unsang orasa mamahimo nang makapaabot sa ilang tabang ang provincial government pinaagi sa PSWDO ug National Red Cross. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Ang El Nino moigo sa nasod matag karon ug unya. Sama karon og sa nanglabay nga El Nino, ang pagnihit sa tubig mao ang usa sa nailana nga problema nga hantud karon wala kahatagi og solusyon sa gobyerno. Ang bugtong nahimo sa kagamhanan maulang ang kanunay nga paghatag og hinabang ug walay gitanyag nga solusyon sa usa ka problema nga dugay nang nasayran, ang pagnihit sa tubig. Ani ang special report ni Jinky Rusit. Naila na ang barangay Mantalungon sa lungsod sa Dalagete isip vegetable basket sa tibok Central Visayas. Kinitungod kay abunda sila sa mga lagutmon ug utanon.
Matag adlaw, makaani sila og di mo menos 60 ka tonelada sa nagkalain-laing klase sa utanon nga ilang ihatod sa mga kasikbit nga lungsod ug dakbayan. Apan kaniadto lang kini. Sawa pamiigo ang El Nino. Pagkakaron, hinay na ang ilang produksyon. Di na halos kapuno sa ilang Agri-Pinoy Trading Center panahon sa tabo. Matud sa mag-uuma nga si Jesus ka Ingles, apektado ang ilang abot tungod sa grabing kainit sa panahon ug kakuwang sa tubig sa ilang mga uma. Ang presyo sa sakap kayo tungod sa kanihit pa. Tungod kay sa kanihit mo na ipitado gyud tanan ng mga tao ron diri ma'am sa among produkto tungod sa kainit lagi. Sa barangay Samping sa lungsod sa Dalagete, among naabtan kining mga lalaki nga nag-ani og mga repolyo. Napuno sa maong utanon ang 1/4 hectares ni Noy Gregorio nga pila ka dekada na niya nga nahimong panginabuhi. Matud niya, wa sila maapektuhi sa El Nino. Gani, mas ganahan pa siya kung musamot ang kainit sa panahon aron mas mudaghan ang abot sa iyang uma. Niining higayuna, gingong mas makabintaha siya itandi sa ubang mga mag-uuma. Ang kadaghanan din diniwas tani din mga lata gyud. Ini nga nanamo og puro yuta nung mag-ulan. Ana. Muna nga ang among kuan dinhi kanang init, kinahanglan pa mga init pa gyud. Tungod sa grabing huwaw, nangliki na ang yuta sa mga basakan sa habagatang bahin sa Sugbo. Nangamatay na sabang ubang pananom, sama sa mais nga usa sa gisaligan sa mga tao. Bisa ng mga punuan sa saging, nangalaya na. Ang mga humay nga di maabot sa irrigation, pulos nangamatay. Naglagiti nga kainit sa panahon, apan wa kini makapugong ni Nay Julita nga managinot gikan sa salin sa naani na nga humayan. Bisan og nag-inusara, naningkamot siya nga makatigom og salin sa ani aron dunay madala sa iyang pamilya. Ang iyang abot, dili niya ibaligya. Iya kining ipakaon sa nagpaabot niya nga mga anak. Kung way ani, wa sab sila'y kaunon. Kay lisod man gud kaayo og kana nga adi may managinot unya kana nga kuan pilahay ra may trabaho sa akong bana ginagmay ra niya mao na nga kana nga mutabang-tabang ko niya samtang nangani pa managinot jud ko diri. Base sa pinakaawahing assessment sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, miabot na sa dulan 200 million pesos ang danyos nga niaguman gikan sa kapin 30 ka mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo. Apan hangtod karon, padayon lang gihapon nga way nahatag nga ayuda ang provincial capital kini tungod sa gipatuman nga election ban. Ang Kapitolyo sa Sugbo adunay 135 million pesos nga standby calamity fund. Apan, 25 million pesos lang gikan niini ang pwede nilang magamit. Kinahanglan pa sab nilang pangandaman ang taliabot nga ting-uwan. Magamit lang nila kini kung tugutan na sila sa Commission on Election nga makapagawas sa maong pondo. Kasagaran gyud ani ang katong mga farming communities gyud. Farming communities gyud atong matagaan og katong mga naglisod jud kaayo tungod sa kakulangan sa tubig. Matud sa Pag-asa Mactan, talagsara nga mahitabo ang El Nino. Matigayon kini matag-unom ngadto sa 7 ka tuig, apan kung muigo kini, grabe sab ang dala niini nga kadaot. Pagkakaron, moderate El Nino na ang nasinati sa nasud, apan di gihapon kini ang ayang kakumpiyansahan. Tambag sa Pag-asa, we have to have water catchment and let the people know how important is barrel or drum ang ulan, nag-ulan, dili mo dito sa dagat. We have to contain water. And then for the local government unit, we have to build bigger dams. Tungod sa pagnihit sa supply sa tubig epekto sa El Nino, usa ka Memorandum of Agreement ang gilagdaan tali sa Cebu Provincial Capital ug Manila Water Company Incorporated. Lakip na ang Manila Water Philippine Ventures alang sa usa ka feasibility study sa pagpangita og dugang water source sa lalawigan.
Kini namoy nahuna-hunaan nga long-term solution sa gobyerno alang sa problema karon sa kakuwang sa water supply nga nasinati sa dakbayan ug tibuok probinsya. Apan samtang wa pay laing tinubdan sa tubig nga makasugakod sa pagsupply panahon sa tinghuwaw, magsigil ang gihapon og pagawas og kwarta ang gobyerno sa pagtabang sa mga biktima sa maong katalagman. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Pag-umangkon sa mayor sa Katmon ug mga kauban nadakpan sa gipaygayon nga buy-bust operation. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. 5 nadakpan sa Provincial Intelligence Branch kun PIB atol sa gipegayng buy-bust operation kagahapon sa hapon sa Barangay Flores sa lungsod sa Katmon. Si Fred Siniza ang iyong level 2 drug pusher sa lugar nga mo'y target sa operasyon sa kapulisan. Nadakpan usab ang laing upat kag iyong bata-bata ni Siniza nga naglakip sa pag-umangkon sa mayor sa lungsod. Ang mga sakop sa PIB misulong sa luyong bahin sa balay ni Siniza nga gihimo nga distribution center sa pagmamaligya og shabu. Nakuha sa mga pulis ang mga pinakiting shabu ug mga butang nga gigamit sa pagsuyop og shabu. Mikabat og 35 gramos ang shabu nga ilang nakuha. Ang nagsupply og shabu ni Siniza, taga Dakbayan sa Lapu-Lapu. Depende mo sa sponsor ka ng unsa ka ka-honest ba sa imong agawon ba? Ya. Kanang saligan ka niya. Kanang daghano na. Maayo ka mo kuan, maayong mobayan. Oh, ano ba? Uban mo ko na sa kanang sumor ba niya para ako arapan ba na. Si Jefferson Husay mo'y gitumbok sa PIB nga mamaligya sa mga estudyante sa lugar apan iyang gipanghimakak. Di ko mukha ng high school, sabang ko mga uban. Ako nakasabang uban. Kaya mga estudyante pa. Sabang ng uban mga bata pa diya. Mo palit. So, nagaran standby ra makuan. So, sa participation ni mo ani sir? Wala makoy magkuhan hatod sila. Ma'am? Hatod. Hatod sa butang? Shabu? Kung dunay, asa man may hatod? Hindi kung na magkuhan, matikes naman. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Bisan sa kainit sa panahon apan gingong misaka gihapon ang kaso sa dengue sa tibok lalawigan sa Sugbo. Ipasabot ni Dr. Cynthia Hinasulango nga bisan unsa kagamay sa tubig pwede na kining himuon nga breeding place sa mga lamok. Nasaran nga kung mas taas ang temperatura, mas dako ang tsansa nga kanunay silang mangitlog. Karong tuiga lang 12 na katawo ang gikan sa 729 nga kaso sa dengue. Miyembro sa community will help na to really eradicate this probable na mga breeding places, and then of course ang ato ang listing, atong team nagsige gihapon ta og tuyok sa probinsya, and then also supporting those LGUs because you have some LGUs. Isaulog karong adlaw ang ikwa 495 nga kasumaran sa kadaugan ni Lapu-Lapu. Batok ni Ferdinand Magellan. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Wala makalikay sa pamulitika ang pagsaulog sa kadaugan sa Mactan. Human sa speech ni Senador Lito Lapid, iyang giendorso ang iyang anak nga mo'y mohulip kaniya o magpapiling isip pagka-senador. Dako ang pasalamat ni Lapid sa upunganon, gumikan sa iyang pagdaog sa Lapu-Lapu niya itong nagpapili pagka-senador. Sasamantalahin ko na po, Mark Lapid po ang papalit kay Lito Lapid. Palakpakan po natin. Mapasalamaton sab si Lapu-Lapu City Tourism Chief Hamler Mendoza nga nagbalampuson ang kadaugan sa Mactan. In April 15 to 27, nag-improve naman ginato like kick-off ang food festival. Not only just food but also other stakeholders for tourism. Daghan pa nga natong mga upunanon ug sugbuanon ang wa masayod atong 475 katuig na ang nakalabay. Pinaagi ni mga panghitabo atong masaksiyan ni atong milapay nga katuigan. Samtang gikalipay sabi Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa nga wala mabagi sa konsiho ang ilang budget sa maong kalihukan ug labaw sa tanan ngadto sa mga inilang artista nga mo'y ka sa maong reenactment.
Si Matt Evans mo imidala isip Magellan, samtang si AJ Falcon mo imidala usab sa papel nga lapu-lapu o gikagubtan sa kadaghanan. Usa sa apil sa Rin Ahmed mo si Romil Hermino, isip sundalo ni lapu-lapu og dako ayang pasalamat nga nahilakip siya sa makasaysayanong panghitabo sa dakbayan. No, this is a usual activity of the city and most especially mo man yun ni ang atong big celebration kay natural sa atong lugar nga miunta Lapu-Lapu City. So we had this reenactment ever since. Aron mapakita sila mo sa mga tao ang tinuod din nga panghitabo kaniadto. Then napilsad nako nga puro sa ako sa usa sa mga warriors ni Lapu-Lapu kaniadto. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Happy vibes lang dinhi sa TV5. Usa ka Japanese architect ang nagdisenyo sa usa ka labing bag-ong klase sa tren nga tungod sa sobra ka high-tech niini, halos di na kini makita ani ang report sa Invisible Train nga sugda na sa pagpadagan sa Japan karong 2018. La société Seibu Group a fait appel à l'architecte. Gidisenyo Invisible Train ni Kazuyo Sejima, usa ka award-winning architect ug gimugna niya kini alang sa usa ka Japanese company nga magselebrar sa ika-usa ka gatos ka tuig nga kasumaran sa pagkaymugso niini. Matud pa, gihangyo siya sa mga kumpanya nga modesenyo sa usa ka tren nga mosalamin sa mga manindot nga talan-awon kutob sa magian niini. Maong nahuna-hunaan ni si Jima nga butangan o mga materyales ang gawas nga bahin sa tren nga mo-reflect sa mga talan-awon nga ana sa usa ka lugar nga pagabaybayon niini o kunhay susama sa usa ka samin aron mahimo kining invisible o mo-blend lang sa talan-awon sa palibot nga agian niini. Nagmalaumon si Jima nga di lamang mahimong pleasing sa mata sa mga turista ang gidisenyo niyang Invisible Train kundi makahatag sab kini og igong kahamugaway sa mga pasahero niini sa panahong mobiyahe na kini karong tuig 2018. Matud pa nga karon pa lamang daghan ng mga Hapon nga naghinam-hinam nga makasakay ining linahi nga klase sa tren. Ug mo kadto naglangkob sa tong light news karong hapon alang sa walay karapusang mga chika o balik ko ninyo matang alas 8 sa buntag weekday sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucot Serra, ang word of the gay nagkanayon. Ang gugma mo ra nag-rise ug busog na ka ngano mangita mamanggid ka og extra hinangol naman sad nang imuha. Agay. Okay raman siguro maghinangol ka sa gugma, Oo. no? Maghinangol ka extra rice. Extra rice, mo ba? So, okay ra na kung daghan sad, murag extra rice. Please. Pero makagapa man Extra kay nga mag-extra gugma, please. rice ka, makatambok. Extra. Ang gugma di man makatambok. Mutambok imong kasing-kasing, 1 plus 1 is 0. Pero yun nga, o ginlove ka, mas mudako sa dimong kaon, sumutambok sa day gihapon ka. Asa mo na ipasabot niya. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, aksyon!